Hello, maayong hapon. Welcome na sa akong vlog with Engineer Dio Swalp. Update kita sa balay ni Ma'am Miriam Placerca diri sa BT Homes, Visayan Village. Mao kini ang sa gawas karon naka-skim coat na food ang pag-renovate aning balaya. Mao kini sa gawas o direta sa kilid nga bahin. Mao ni sa diri sa taas sa atok kilid diri sa may Mindor. O diri sa kilid kani sa kilid nga kwarto sa mga anak. Nagid si Bogart kay mabitin ni masig malupigan ni Alex mo diri sa kilid kini gwapo kay ang iyang gwapo kay ang view diri ang gi-decorate o diri sa sulod nag PVC na pud si Sirtas. Yaw kada medyo ngit-ngit na kay overtime gyud. Gwapo na pud kayo reyo. Unsa nga color ning una niyo? Kabalo ko sa ngalan ng kolor. Brown ni brown. Brown tawag ko na sige. Tawag ko pa. Fix ka ba? Palainin kayo ng kwalo. Helper ni Tasyo. Ano yung dibuhat diri mga dili manarbaho kung kuan di ka inom. Ano siya karon. Frank. Puta niya dito. Wala na do. Brown ya puno color niya. Andire sa balay. Kani nga portion dire kini nga corner kini ani glass ni siya. Glass ni siya ni anya kaning gate temporary pa ni mausab ni siya murag sliding style ni. O ang sa sulod pag human ani pintura na pud ni. So kung kinsa na po'y makatagna sa pintura na ay 100 load sa Gcash kung unsay color. Comment lang ninyo sa baba o apil lang inyo hang seal number og Gcash para og mudaog mo ma-claim na ninyo. Mao ni siya ang sa gawas. Cute lang ning balaya ni murag kuan standard size sa BT Homes na sukod ato sang tan-awon sa record sa mga sukod aning kana mo ni diri sa atbang. Nakoy nakita dito. Cute sa iring mo ni sila ang sa atbang aning balaya. Nastumoy ang iring cute kayo. Muni ang atbang aning balay ni Ma'am Miriam. Muni siya sa gawas. O sabon pa man na siya og kuan. Color tanan. Lahi ang gyapon ang color sa gawas ani og sa sulod. So bye-bye lang ninyo maong mag-subscribe mo sa Engineer Dio Swalps and Rings para masubaybayan ninyo hantod mahuman ning balaya ni Ma'am Miriam. Nag-overtime ni karon kay para mapinturahan dayon. Update kayo yung mga helper kay basta makasyak. Ana ni karon alas 5:30 na sa hapon karon. Gitirada siya po nila kay para
man yun. Kaning makita din nga medyo bato mo ni ang trade secret baka ni Engineer Dios. Makita na nyo na gwapo na nagcolor kung mapinturahan na siya. Ano nga portion. Hasta diri. O kini kung musod ka diri sa gid. Na diri sa Pikas Food. O. Kung makakita ka sa Tagum o diri sa Kumbal, Davao de Oro area, kung naay mga ingon ani nga design exclusive lang ni kay Engineer Dios Work. Sa pagkakaroon basig maka-update pud ta sa kuan kay at the same time na pud siya sa Tagum City Hall. Siya ang designer sa beautification sa Tagum City. Atong i-update na pohon diri kung unsay mga style nga moabot karon December nga makita sa kadalanan diri sa Tagum City, Davao del Norte. Nga nagbuhat pa siya karon og design para sa beautification this year 2023 na mga makita sa kadalanan. Okay, mga to atangin na po ang sunod na update. Daghang salamat. Mayong hapon. Thank you.